Tungod sa mga gipakusgan nga operasyon sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO sa mga masinopakon sa gipatuman nga bagong speed limit sa Davao, Mikunhod ang nadakpan karong tuiga kung ikumpara sa niaging tuig. Sa datos sa City TMO, miubos og kaping 9,000 ang nadakpan nga nakalapas sa speed limit ordinance sa syudad. Niadtong tuig 2024, anaa sa 22,043 ka-apprehension ang na-record sa City TMO samtang anaa lang sa 12,360 ang 2025 sa susamang quarter. Kini nagpasabot lamang nga daghan na ang nagmatngon nga mga motorista og nasayod sa balaud hilabi na sa gipatuman nga speed limit. Apan layon niini padayon ang operasyong dakop sa mga otoridad ug uban ang mga enforcer sa City TMO sa mga motorista nga mosupak sa gipatuman nga bag-ong speed limit subay sa City Ordinance number 0207-23 kung speed limit ordinance sa Davao City. Gisugdan ang implementasyon ni adtong Enero 11, 2024. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.